Ay, nagnaang si Dambi sila hada eh. Mingaw na katubihan. Gidugay na ko nagkapamisita yun. Na ay igsuon niya si Tinoy. Sus, pagka grabe striktuhan. Iligid kwarta. Sus, bato ta. Pagniwag ng kwarta. Yang amahan sad. Tinarong ko pagpamisita. Suko-suko. Sus, mga istrikto kay mga pamilyaha. Pero bintahan na si Dambing skin. Usabot na sa nako ba? Pitig lamian. Bihan na eh. Mingaw na dyan ko niya. Tuon na ko. Oh no! Patay kontra game. Oh no! Uy, uy! Albert! Albert! Kusang ka diya? Ay, may. Yate. Dari na gugugot ga. Sige na idamang ba? Namang ko. Siya damang hupo-hupo mga. Kaya tagihagon mo, mato ka sa kong ikso no? Ay, bisa Kita ba? ka sa magawa? Ay, Araw nga ha? di ba? Kaning ako aba. Tinarong niya kong pamisita. Uy, kumsa. May dautan na namimisita ta si mo igsuon. Basta nalimot ka sa record na ko. Nagkano ko pang tumba. Kibahaw lagi kuha na lagi ba? Araw nga ha? Tagaan di ka pang panigarilyo ba? Naka diya. Bro, wa po ko siya mo withdraw pa ko. Ibalik ka ko ba? Tagaan ka sa gubin. Uli ka katagay. No! Wa ka na. Araw nga ibalik ha? Ay, sus ba? Si Gumero yata mo. So panigarilyo na ba? Pusagin na ako na mong ikamatag yung 5 mil. Ya, okay naman kanimo mamisita ko. Apa sa mga taga? Ibalik ba? Sige, balik. Sige, lang ko. Jesus, wala kaila sa pamilya. Kaya pang tumba. Ay, kabugnaw sa hangin. Asa naman tao ni akong uyab? Uy, piniyari sa ingon mo, Ari siya niya. Wala di tao ni Ari. Oh, ano lagi ka lagi? Suko lagi gisugat si Suon ito. Sugat. Suon din kuya wa mistake. Uyo kay mga rito dapat imong amahan pati sa gisugat. Ah, wala man si Kon. Ya, wa imong amahan ro. Kay imong Papa, wala mas papa pa. Unya pa man tumuuli niya. Si Tinoy. Ani Murag, sugatan ko. ano sugatan ni mo? Tagaan ko to kwarta. Bulugor to kwarta. Ati sugas. Ayaw dito sige tagaay korta kay. Kanang makuan na sad to. Dako na sang ulo ato. Ya sa ramdan niya. Dito ka date love kay sakit akong tiil. Ay, sige. Abay, problema na lang. Iluton ko ni mo love. Ay, luto ni. Yan na kay sakit akong tiil. Ay, sus, aki bahala nila. Pero sa dire sila. Ano ka na? Na. Lata ko love. Mm. Kana love. Ah, Duko love. Duko jukay love. Na, isdog imong tiil ato love. nagkakot pati ang ano na. Uy, Isdog ato love. Na, kanalap ka na. na. Sakto rin eh. Kana. Ayaw na love dinhi ba sa Ah, ada daan. Mo kana. Asu, grabe ka sa minan. Isus. Ah, Kana love. Gi dot pa. Kana sa ubos. Sa ubos. Kana. isa mo mutungas ko. Sige do. Hinaya sad nimo ay kana. Ay, lagas kay. Magbagliso ko, bilang ka gamay, bilang ka. O, kana. Kana ba kana diha dapit. Sama na si Dambillas gawas ko. Pisti. Mahal na sige ungad-ungad na iyang lalaki. Minatay ginim anak yawa. Kana ito. Gahi kayo. Wana po gahi. Kana lang. Gahi na lang. Idot na yung gahi. Hoy, nasaba ni amahan. Oh, tihil oh. Nagraman akong tihil. Gahi kayo. Imo anak ba nagkahilot? Nekroman na dami pero ako gidot na ang gahi nimo. Ano na ni? Uli, gigal ka ni malaki. May gabi mga kapalpak nga mga solid ako supporters gipanglista na mo tong nagpa-shoutout no medyo ubay yun. Pero pasensya na sa uban nga wala pa yung malista. Sige lang, comment mo sa amo mga video kay ma-shoutout gyapon ta mo. Shoutout ni ni Dom Ricalde from Davao City. Jewel Bravo Labustro kay Lakuane. Si Aro TV Vlog, si Mark Repunte, Clarice Munilar Gukong, og si Jimmy Limuran, Aljen Pulborosa, Marites Ribusias, Ana Marie Labura,
Og si Mr. Plantito, salamat kay inyo dol. Sky TV Vlog, Sky TV Vlog, salamat kay sa inyong pagsuporta diri kanako ha. Nakasuporta na pug ko ninyo, daghang salamat magtinapangaytan ninyo. Mary Grace Villarin, ako ning pag-umangkon. Kapakdat. Kapakdat ra dire. Ormoc City Biners, Dol. Daghang salamat ni Dol. Si Mel Ayuban, Janrel Corrales, si Boss Pits TV. Salamat kanyo Dol. O si Lotong Bahay ni Mang Romy Palgira. Milvin Villarin. Lorna Bale, Bel Bani. O si Wolf, Family Matugas. Salamat kay ninyo. Si Lourdes Liar, Emily Nacion, si Rain and Shine Mix TV. Daghang salamat. Barbero Mania o Wawoski Vlog. Mga dol, salamat kay ninyo no sa solid kinyong pagka-suportar din ako. Katong wala pa naka-subscribe, subscribe na mo sa akong YouTube channel o i-share ninyo mga video niya. Ayon nyo kalimot o pag-comment kay kamo ipang shoutout mo. Daghang salamat no. O God bless kaninyong tanan.